There is a grand museum and a museum on wheels. But have you heard of a museum in a book? Stay with us and find out right here on Let's Pray Pilipinas live in Cebu. And welcome to Let's Pray Pilipinas. We praise God for giving us another beautiful day and waking us up here once again, mga Kapaglaom. And yes, and good morning. With us is Kapaglaom Kevin. Yes, good morning, Kapaglaom. Good morning, kumusta Kapaglaom man nga to ang buntag karon? Wow, praise the Lord for He has given us another privilege of prayer together with you, mga Kapaglaom. Yes, and mga Kapaglaom, live kita karon sa GSA Channel 33. And also, if you want to view us during your kung asa man mo karon, you can also search our program dinhi sa Let's Pray Pilipinas. Just search in Facebook, Let's Pray Pilipinas. And also, I would like to remind sa ato ang mga Kapaglaom nga nag-view karon sa ato ang program to start sending your prayer request, and you can find it ang mga numbers in yung active TV screens. That's right, Kapaglaom Kevin, and we remind also mga Kapaglaom to watch our live streaming during Saturdays from 7:30 to 8:30, mga Kapaglaom. Kung di mo makahimo og tanaw sa buntag, mamahimo kag mo tanaw sa replay ini kagabi, 7 to 8 p.m. mga Kapaglaom. Yes, mga Kapaglaom, og atong usab gi abi-abi ang atong mga Kapaglaom nga kung aduna kamoy mga prayer request nga gusto ninyo nga confidential kini og dili nato i-air, pwede gihapon ninyong i-send ang inyong mga prayer request by putting confidential sa inyo ang mga prayer request. And also, please do butangi sa inyong names og asa ang inyong mga location. Og mga Kapaglaom, ato ang itugyan sa atong mahal nga Ginoo ang atong mga buhaton karong adlawa. So akong gihangyo atong mga Kapaglaom nga mag-ampo kita. Ato idoko ang atong mga ulo. Among dalaygon og mahigugmaon nga Dios Amahan nga naa sa kataas-an sa mga langit. Dang salamat o Dios tungod kay ikaw ang tag-iya sa among kinabuhi. Ikaw o Dios ang nagapreserbar sa matag kinabuhi nga hangtod karong orasa, imo kaming gipadangat. Hinaut o Dios nga imo kaming panalanginan sa kanunay imong ihatag ang among panginahanglan sa kinabuhi, ang amo ang matag-adlaw nga pag panarbaho o pag-eskwela, pag-negosyo, hinaut imo kaming proteksyonan o Dios. Pasaylo kami kung din kami napakyas. Hatag kami bagong kasing-kasing Amahan ug among itugyan ang among kinabuhi diha kanimo. Among gihangyo nga ikaw makig-uban kanamo pinaagi sa imong espiritu. Hinaut nga among kinabuhi o Dios imong pagagamiton nga mahimo kaming panalangin ngadto sa uban. Ug kami nagpasalamat Amahan sa imong dakong gugma kanamo. Dan salamat sa imong kanunayong pagtubag sa imong pag-ampo. Kay kining tanan ang isalig ug itugyan diha kanimo sa ngalan sa pasanaman ng luwas na sige ng Jesus. Amen. Amen. Daghang salamat Kapaglaom Kevin sa imong prayer. Just to remind mga Kapaglaom, once again, mamahimo ka mong mo-text or mo-call sa ato ang mga numbers na makita sa inyo ang mga screen. Pwede maka-text ang Smart o ang PM. Sa ato apong mga viewers watching live on Facebook, mamahimo ka mong mo-drop sa inyo ang mga prayer requests, praise reports sa comment section. Yes. So ato ang pagasugdan og basa, ang ato ang first batch, ato ang prayer request karong adlawa. Gikan kang Kapaglaom John Rose, no, from Negros Occidental. Mm-hmm. So iyang prayer concern is about sa health. Mm-hmm. Nga nag-suffer siya sa lymphoma, mm-hmm, stage 3 na, no? And I'm nag-undergo siya o chemotherapy. Yes. So atong i-pray si Kapaglaom John together ni Kapaglaom or sender 5971, no, sa ilang ginahimong akampuri, mm-hmm, ongoing akampuri, gina-pray na to, or atong tabangan o pray mga Kapaglaom ang success sa maong akampuri. Yes. Nga nahigahitabo karon sa CPAC. Yes. Or CPAC. Yes, and also from 7688,
nga makakita na og permanenteng trabaho ang atong kapaglaon. Yes, and also from 9744, concern niya about sa iyang health. Hinaot nga si kapaglaon Elda nga maayo siya sa iyang balatian nga meningioma o tumor. No? Hinaot nga ang Ginoo magapanalangin kaniya og sa 8682 nga naa siya'y gapanubo sa iyang lawas. O hinaot nga mawala na kini from kapaglaong Marife. And also, our last prayer request from 9709 sa iyang health 3-month-old na baby of Marites nga naa siya sa Alegria nga naakaroon sa hospital. O the baby is critically ill kapaglaong. So hinaot nga atong iampo nga ang atong balaan nga Dios mo ay magbisita kanila o maghatag sa lagayo. So ato nga ang iyon sa kapaglaong Giselle sa atong paglilid sa atong mapagampo. Mag-ampo ta mga kapaglaong. Amo ang balaan nga Dios, labing magagahong sa tanan, niining matahong nga adlaw. Dako among kalipay, pagpasalamat, tungod imo ha kami gipukaw sa among katulugon o nakahimo kami sa pag-ampo sa pagduol nga ha kanin. Tuod man dili kami tako sa pagpangayo o bisan unsa nga ha kanin mo tungod kami makasala. Hinloa kami amahan sa mo ang mga kapakyasan nga nabuhat nga ha kanin mo. Imo a kami tako sa paghangyo ilabi na sa mga kapaglaom nga aduna po nagkadiyang pagliupo nga ha kanin mo. Adunay mga kapaglaom nga nagkalain-lain ang mga balatian, mga kasakit ilhang agian. Labi na gyud ka kapaglaom ang kapaglaom diyan, ikaw magapanalangin kaniya nga aduna siyay balatian o Dios, ikaw mag-aayo sa iyahang tambal nga ginatumar. Labi na gyud nga nag-undergo sa karon og chemotherapy. Palihog o Dios imong healing hand mag-extend ito kapaglaom diyan nga unta sa dili madugay iyahang mabatna ng alibyo sa iyahang panglawas. Ingon man nagaampo kami sa ongoing nga kampuri nga gihitabo karon sa CPAC. Kami nagaampo diha kanimo o Dios nga ikaw magapanalangin sa tanang mga leaders nga nagdumala niini. Ikaw magapanalangin sa program nga magmalampuson gayud ug kini magahatag og adugang kalig-unan labi na gyud sa kadasigon sa mga kabatanunan samtang kami nagpaabot sa imong kaduhang pagpalit. Palihog ang linya po namahan ang dunay balatian labi na gyud sa or ang kapaglaom namo nga ninghanglan og trabaho nga ikaw unta maghatag kaniya o Dios og stable nga trabaho at pili kay nimo siya nga trabaho siya og adlaw Sabado aron makasimba siya din ha kanimo ni anang adlaw. Palihog o Dios, ikaw magapanalangin ngadto kaniya physically and spiritually. Kami pod nagaampo sa mga kapaglaom nga dunay balatian o Dios, labi na gyud kang kapaglaom Elda. Ikaw unta magapanalangin, magahatag kaniya og alibyo sa tanang mga tambal niya ginatumar o Dios. Ikaw magahatag og panalangin niini na maayo siya sa dili madugay. Kami pod nagaampo kapaglaom Marife nga doon na po'y balatian. Ikaw unta pod mag-aayo kaniya amahan, ikaw magahikap sa iyahang balatian nga iyahang ginahaguman karon magaligon sa panimalay, mag-bless kanila financially nga makasustento sila sa bisan unsa ang ilahang ikinahanglan. Kami pod nagaampo Dios sa kapaglaom namo nga aduna po'y balatian ang iyahang anak na 3 months old. Palihog amahan, hikapang iyahang anak, maayos siya sa dili madugay. Yes. Bless also ang kapaglaom na mo nga nag-suffer spiritually. Amahan, wala kami aram mahimo sa makinabuhi kung wala ikaw. Kanima ang gisalig ang tanan. Salamat sa pagtubag. Kining tanan ang gisalig sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Thank you kayo kapaglaom Giselle sa mga patapos. So, mga kapaglaong karun nga bulan sa Oktubre, nag-celebrate kita sa gitawag na ito yung Museum Month. No? So, mga kapaglaong, ang ato aday nga bulan karun ato ning gitagana, labi na sa Philippines, na ito yung presidential decree kapaglaong Giselle. That's right, no? So,
daghan sa to ang mga kabataan pag maghisgot ang museum, kanabang mainganyo gid sila, kanang wow, ang sinaadin haa, yes, kanabang murajog na ay excitement kung makabati sa museum. And also, kanang museum usab mo po niya ang lugar kung diin diha naka-store ang mga knowledge o kasayuran may tungod sa mga nangagina. That's right. Yes, so kaya na-preserve diha ang mga butanga mag-hisgot about sa atong history, sa atong religion, sa culture sa usa ka nasod. So hindot yung kaining adunay museum na atong mabisita, malantaw, ug usab gani man dito sa Iloilo, nag-open sila nga ang ilang museum, ilang gi-open sa public in accordance to the celebration. Nga for now free ang mga local sa Iloilo City nga musulod didto sa among nga museum usab bisan tuod og karong bulan na lang ang ilang gitugot nga mahimo kining free apan sa mga musunod nga mga panahon ilang gitugutan nga adunay discount ang mga students, ang mga senior citizens og nindot kaayo mga kapaglaom tungod kay kining nga exhibit nga atong makita didto sa museum is very important sa atua for us to gain knowledge ugun sa ang mga nangagi, ugun sa ang mga history. That's right. Usually sa mga schools, makitabo ni siya during kanang mga field trips, no? Yes. So makagain taog, karang nanindot na po niya mga pagtulunan. So muna kapag laom Giselle, atong pag-isgutan karon ang ato ang topic na naguluhan, museum in a book. That's right. Museum in a book. Nga atong quote, makita sa mabasa na to, inginagaingon din ni, there is nothing more calculated to energize the mind and strengthen the intellect than the study of the Word of God. No other book is so potent to elevate the thoughts, to give vigor to the faculties as the broad, ennobling truths of the Bible. So, mas sinagunaw na tayo nga museum, no, kay display sa knowledge nga naara sa building. That's right. Or naasa o sa kasakyanan. Mm-hmm. Pwede di ay nga naate makundagan kayong knowledge gikan sa Bible because we can consider that Bible is a museum. Mutuo ba kani ana kapag laom Giselle? Yes, mutuo ka na kapag laom Kevin tungod kay akong ato ang ato lang yung studyhan ug maayo ang atong Biblia, daghan kay mga pagtulun-an dili lang ang mga kadagkuan or mga dagkong or mga dagko na ang makasabot sa atong Biblia, doon na po yung mga pangbata, no? Yes. Doon na po yung pang-youth. Mga lain-lain nga klase sa mga tao. Doon naging mga lain-lain po yung mga lesson ato ang mga yes, tao. So imong gipunto kapag laom Giselle, no, nga ang ato dayang Bible is ang daghan kayong topic, no, nga ato makita, not just limited to one exhibit, di ba? Right. Sa museum, makahunaw na ta nga basin usa or duha or pipila lang, but in the Bible, not limited to just one exhibit. So, naga atong makita nga unsa gyud kaayo ka informative ning Bible, no? Kay in pages of the Bible we can find history, the most ancient, no? Biography of the truest life, principles of government for the control of the state, for the regulation of the household, principles that human wisdom has never equaled. Mga kapaglaom, unlimited ang knowledge nga itong magin. Huwag mo pong gipunto kapag laom Giselle nga, this is not just limited also to the little, the adults, no? Even the young ones, or even everyone, pwede nga mo visit sa ito ang museum. That's right. No, we have first caller on the line before tayo padayon sa itong discussion. We have kapag laom Alicia, gikan sa Davao City. Yes, hello, good morning kapag laom. Yes, may buntag kapag laom. Kapag laom, Alicia. Sir? Yes, yes, maayong buntag din ang kanimo kapag laom. Unsa man amo ang matabang pinaagi sa pag-ampo. Unsa ang imo hang? Oo, yung mam sa structure ang ating PTL. Pwede na indang ko sa pamilya, ma'am, tapos kita lusti kalakaw. Yes. Ah, okay. So ato ang i-appeal sa pag-ampo, ma'am Alicia, ang imo. Ma'am, pwede ka na mo. Ma'am, pwede ka na mo hangyoon nga mapalayo ka gamay sa kanang iro kay para mas madungga na mo tarong imo ang imo, ma'am. Oo, ma'am. Alright, so daghan salamat. Please go on, ma'am. Unsa pa imo hang gusto ipa-appeal sa tong pag-ampo? Ma'am, ang akong tiil, ma'am, God, ang akong tiil, ma'am, na nakasabat, wala ko kasimba, kay
umuntak yun, manggod ang apong tiil, ma'am, sa right side, fracture, luha ang fracture sa apong tiil. Then, pag ulang kunigikan sa Davao City, sa Davao City, dental ko, ma'am, tapos, din sa among barangay, murang ako lang in town ang nagakuan sa ato ang channel din sa among barangay. Then, karun, ma'am, nagkalusod ko o blackout, tungod kay fracture ang aking tiil. So, pag-request on the old prayer, para ano na unta mamaayo ni makalakaw ko kay pila na kasabad wala ko sa timba. Ah sige ma'am. So ato nang atong idangat na sa pag-ampo kapag laom Alicia, kini day imong kapag laom Kevin day ni ma'am. So ako ang gihangyo ma'am nga mag-ampo kauban kanato. So akong gihangyo ma'am nga ayaw lang putla ang linya og samtang kita mag paabos itong pag-ampo sa ato ang buhi nga Dios. So mag-ampo ta kapag laom Alicia. Among dalaygon og mahigugmaon nga Dios, ikaw ang nasayod sa kada parte sa ampang lawas, kay ikaw man ang naglalang kanamo. Og nining kabuntagon amahan, among itugyan diha kanimo si kapaglawom Alicia sa iyang kondisyon karon. Ikaw nasayod sa iyang kondisyon, adunay fracture ang iyang tiil. Among gihangyo o Dios ang dali nga kaayuhan niini. Hinaot, mabalik na sa maing kondisyon na iyang panglawas. Aron makahimo na siya siya mga pagtrabaho sa matag-adlaw, labaw sa tanan. Ang iyang gihandong na makabalik na gayod sa pagsimba sa adlaw nga Sabado. Yes, sir. O Diyos, nga balaan, sayod kami nga ikaw ang tinubdan sa kinabuhi. Sayod kami nga imong kagustuhan usab nga matag-usa ka na makabaton o maing panglawas. Yes. Imo sab gihatag ang physical o financial nga pinahanglan ni kapaglawom Alicia. Ginaot imong hatagan siya og usa ka tawo nga makatabang kaniya ilabi na sa iya nga kinahanglan nga pag-adtuan alang sa kayuhan sa iya nga tiil. Hinaot o Dios nga ikaw kanunay magapadayeg sa imong pagkagamhanan ngadto kang kapaglawom Alicia. O ginaot amahan nga sa iyang kayuhan iyang itugyan ang iyang pagdayeg diha kanimo. Dan salamat o Dios sa imong gugma, dan salamat sa pagtubag ning pag-ampo sa ngalan sa pasalamon luwas ng Sige Jesus. Amen. Amen. Yes, thank you so much sa atong kapaglaom nga ipadangat sa iyang prayer request through call. So atong ipadayon mga kapaglaom mga atong discussion nga ang ato ang Bible dili lang limited sa mga dagko kundi maski ang mga bata or all ages aduna gayoy mga topic nga mufit sa ilang panginahanglan. Yes, usually no, madunggan nato ni sa po ang mga iglesia ba. Nanong di mo sila kayo mainganyo o basa Biblia. No? Yes. Usahay ilahang maunaan nga, ay boring, basahon ang Bible, wala ka tayo makatunan. Gani, himuon pa nato usahay, huwag ka na sleeping. Sa mga sleeping pills na to ang Bible. Ganun. Ita katulog, muna na itong basahon, kay para makatulog yun ta. Pero mga kapaglaom na hinumdumi, kung mustadi lang yun ito sa Bible, laghan kita mga pagtulunan, no? Yes. Ato ang makuha sa ato ang pagbasa, pinaagi sa pagbasa kapag laom Kevin. Yes, because the Bible is not limited to one exhibit. Bisan unsa nga topic ang ato ang kinahanglan. Because I believe, Bible is the source of our morality. That's tungod right. Sa Biblia, na katun kita how to live by respecting others and loving other people. So, mga kapaglaom, atong gi-encourage ang atong mga kapaglaom na let us always set a schedule. Ato yung schedule, dili lang kay kung natay mahabilin nga time kapaglaom ni Israel nga ay hapat na mabasa sa itong Bible, but let's set a schedule in a day na atong hatagag panahon ang pagbasa sa atong mga Biblia. Yes, ato pong ikisgutan mga kapaglaom nga the more we read, the more knowledge we gain, no? Lamang ang may alam, no? Yes. So, tinood yun nakapaglaom, Kevin, kay kung kanang kasagaran bitaw sa permintig yung gabasa, kanang magdi mahotlan o storya. Yeah. Nga naman, yes. Naghan man kay silag mga stock knowledge mo na. Yes. At tuag yung kanunay, i-appeal sa to ang daily schedule, ang pag-ampo yes. O pagbasa sa to. Mm-hmm. And also in the Bible, it was written plainly, kapaglaom, Jesus said. Mm-hmm. Simple style to meet the understanding of even the common people. So inana kanindot nga usa kini kabalasahon nga pwede na tong masabtan. And there are lots of translation as tong Bible karon. We have ganahan yes. Ka Bisaya, Tagalog or English or what language do you want? There's always a translation.
para kanimo. That's right. Kung dili pa gyud nato masabdan mga kapaglaom, do na pud tay mga Bible commentary nga mo explain further, no? Yes. Sa tuang mga Bible text, do na tay di masabdan, murag libog gamay. Kung layo ang ato ang mga district pastor, and available po na sa tuang mga app sa face sa tuang cellphone, no? Yes. Social media, dali ra kita maka-access. And also ato yung paningkamutan mga kapaglaom nga samtang kita o sa dili pa kita mabasa sa Biblia at yung pangayoon ang pagiya sa Balang Espiritu. Kay mao lang gid na ang makatabang ka nato ang atong masabtan, ang atong pagtuon sa tumang Biblia. So atong iampo nga ang Ginoo maghatag sa iyang Balang Espiritu. So talking about sa pag-ampo makapaglawom ato da yung isunod ang ato ang ikaduha nga batch ato ang prayer request kapaglawom di sir. That's right. So before nato basahon kapaglawom Kevin, ato ang i-welcome or ato ang ipanimbaya ang ato ang mga kapaglaom watching via FB Live, no? Yes. Si kapaglaom Joy Silvano, maayong pagtanaw din ha kanimo kapaglaom Joy, and together with her is kapaglaom Leia Abalye. And also kapaglaom Lamoreth Juliet sa Quilabon, ug sa tanan pa nato mga kapaglaom nga nagtanaw ka nato karon, also kapaglaom Junjun Gabatan, and kapaglaom Erlinda Villafuerte together with kapaglaom Juliano Kiamco. Salamat yung mga kapaglaom sa inyo hang pagtanaw or pag uban ka namo karong adlaw. And sa ato ang prayer, second batch sa ato ang prayer, gikan kang kapaglaom William, aduna siya ipapray kanato mga kapaglaom, ano, na siya karon sa hospital, aduna siya coma, no? Nga hapit na mag 2 months. So ito ang ipray gayod nga makamata na siya. Yes, makamata na siya. And also kang kapaglaom Erna, no, ato pong i-pray tungod kay aduna siya ginasuffer karon ng diabetes. Na unta i-bless ang mga tambal na ginang-intake. Ato ginang i-pray, no. And also kang Ma'am Anita, iyahang prayer ba sa health o sa iyahang family na mamaayo siya sa iyahang sakit nga na complicated na kid. So atong i-pray si kapaglaom Anita. And also, kang kapaglaom Imarly, na ato pong i-pray nga motaas ang iyang hemoglobin, no? Pinaagi sa herbal o mga resita sa doktor. So atong i-pray si kapaglaom. Also, kang sender 1861, no? Sa iyahang exam, gikan kang Jean, nga unta makapasar na siya. And also, mga kapaglaom, let's pray kang kapaglaom or sender 2326 nga iyahang ugangan nga unta makumpleto na ang hingpit niyang kaayuhan. That's right. Na sa atong i-pray na unta mamaayo na gyud. Yes. So mga kapaglaom, walay imposible diha sa atong buhi nga Dios. That's right. So atong iduko atong maulo alang sa pag-ampo. Mag-ampo kita. Among dalaygon og may gugmaon nga Dios, diha kanimo og sa imong balaang ngalan, adunay kadaugan sa mga pagsulay. Adunay kasulbaran sa mga problema. Yes. Adunay kaayuhan sa mga balatian. Yes. Ning kabuntagon amahan, ang gipangayo nga imo kaming limpyuhan sa mga kalapasan na nihimo, ug hatay kaming putli nga kasingkasan. Yes. O Dios nga balaan sa pinasahay mong itugyan kanimo ang mga kapaglaom nga nagapadangat sa ilang mga pag-ampo. Hinaut o Dios nga ikaw magapanalangin ug magatabang kang Brother William sa iyong latian na siya sa coma karon for 2 months na. Hinaut o Dios, imo siyang pag-ayuhon, imong ihatag pagbalik kaniya ang kabaskog kaligon sa iyong panglawas o nga makamata na siya o ginaot nga imong i-comfort ang iyang tibuok na pamilya o ihatag ilang inanglan mo Dios. Amos ang gidangat di kanimo kapag laom Erna, naot nga maayos siya sa iyang diabetes. Hinaut imo siyang giyahan kung unsa ang kinahanglan buhaton, pag-ausbon siyang lifestyle, nga may makatabang kaniya amahan nga hingpit nga mawala na ang iyang diabetes. Panlangin niya ang matambal niya ang itumar. Huwag hihatag usab iyang panginahanglan sa matag-adlaw o Diyos. Amahan nga balaan, amo siyang gidangat diya kanimo. Kapag laom Anita, nga mamaayo siya sa iyang balatian nga nag-complicate na o Diyos. Sayod kami amahan nga diya kanimo adunay hingpit nga kayo. Usab panalangin niya ang Espiritu Hanon ng pagkinabuhi. Hinaot nga mas mapaduol pa sa diha kanimo, Dios. Ang imong gahom mapadayag ngadto kanimo.
Panalangin niyo sa Diyos, paglaom Emily. Nginaot mo taas ang iyong himuglobin, pinaagi sa mga reseta, sa doktor, ng mga tambag. Yes. At ikaw mag-uban ka niya, Amahan, mapanalangin ka niya. Usab ang mga ampu Amahan, ang mga kapaglaom na may take sa ilang mga board exams. Hinaot ikaw magagiya kanila, tabangi nga sila makabaton o kadaugan o kalampusan ini o Amahan mong gihangyo diha kanimo. Ang among kapaglaom nagpadala sa iyang prayer request mahitungod sa iyang ugangan. Ngayon at makumplito o hingpit ng kaayuhan ang iyang gibati karon sa iyang balatian. O Diyos nga balaan, amo lamang itugyan ang tanan diha kanimo. Wala kami mahimo sa among kagalingon o ikaw ang gamhanan nga Diyos na makatabang ka namo. Kinta na namo sa itugyan diha kanimo sa ngalan sa pagpasalaman ng luwas ng sining Jesus. Amen. Salamat kay paglaom Kevin. Yes. And also sa ato mga kapaglaom nga nag-send sa ilahang prayer requests and praise reports sa ato ang comment section sa FB Live, palihog ato ang tabangan sila og pag-ampo mga kapaglaom sa ato ang mga prayer partners, sa ato mga prayer warriors nga unta daghan ang makatabang sa ilang sa pag-ampo. Yes. And also mga kapaglaom, let us remember as how innumerable information the Bible holds. If we were read more, if its truths were better understood, mga kapaglaom, we should be a far more enlightened and intelligent people. Yes, kapaglaom Giselle, it is open to everyone who is willing to open its pages, as said in John 5:39. Search the scriptures, for in them you think you have eternal life. And these are they, ang atong mabasa mga kapaglaom, which testify of me. That's right. So daghang salamat sa to ang mga kapaglaom nga nag kiguban kay nato this day sa pinaagi sa pag-ampo. O please padayon sa pag-send sa inyo ha mga prayer requests and praise reports mga kapaglaom tungod kalipay na mo nga makauban ka mo sa pag-ampo. Yes, mga kapaglaom. So there is atong gipasalamatan og dako mga kapaglaom ang atong buhi nga Dios. Yes. Alang sa success sa ato ang programa ilabi na sa pagpadangat sa mga pag-ampo o pag-entertain sa mga prayer request sa mga kapaglaom. There is an amazing museum, the Bible, waiting to be opened, to be found, and to be discovered. This is your kapaglaom Kevin of Hope Channel Cebu, reminding you to rely upon His sure promise. Let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap if we faint not. Yes, and the study of the Bible will strengthen and elevate the mind as no other study can. This has been your Kapaglaom Giselle of Hope Channel Cebu, reminding you that God shall supply all your needs according to His riches in glory by Christ Jesus. Only here on Let's pray Pilipinas, where you don't have to pray alone.